Mayong buntag ganatong tanan mga kaigsuonan and sa atong mga mga suking tigpaminaw sa kahanginan o sa atong mga padayon nga gasunod sa atong programa ang Buhing Kamatuoran 101. And this morning padayon kita magaisgot sa atong panimalay, and we'll be talking about in this book of Psalm 127 verse 1 concerning building a godly foundation. Diin ang atong foundation sa atong panimalay asa natukod or unsa nga basihan nga ang imuha nga panimalay ligon. What I mean is not the material things, but kung unsa mo ka hugot nga diin dili ka mo mabungkag. Atong lantawon kini dinhi sa pulong sa Ginoong Dios in Psalm 127 verse 1. Gawas kon ang Ginoo maoy magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niya adtong nagtukod niini. Gawas kon ang Ginoo maoy magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Now, daghan sa ato karon nga diin ginatukod nila ilang panimalay sa ilang kaugalingon nga kusog. First thing first is that naghimo sila kaugalingon nga panimalay nga dili inline sa kabut-on sa Ginoo. The point here is that ang ato ba nga panimalay is nauyunan ba sa Ginoo? Founded ba sa pulong sa Ginoo? Kagustuhan ba sa Ginoo? Unang butang, parang nga pagasulti. Kung moingon tag ang Ginoo mo'y nagtukod niini, it means kasado ba mong duha? Ang inyuhang panimalay ba gikahimut-an ba sa Ginoo tungod kay nakasal mo or wala? So, kung mao ka na nga bahin, wala ka mo nakasal, and that is gawas ang Ginoo niya na. Kay giingon sa pulong sa Ginoo, gawas kon ang Ginoo maoy magtukod sa balay. It means lig-on ang panimalay. Kawang lamang ang kahago niya adtong nagtukod niini. The point is nga diin out bitaw gyud tanan sa atong mga plano ang Ginoo. Kay wala mo nagplano magpakasal. Bisan sa naamoy material nga butang, naamoy balay, pero out ra gyapon ang Ginoo. Bisan sa education sa mga bata, spiritual foundation sa mga bata, wala gyapon ginadala ninyo sa Ginoo, out gyapon ang Ginoo, din kawang lamang niya atong nagtukod niini. Muna giingon sa pulong sa Ginoo. And subok aminawon that nowadays in the book of Colossians, giingon din sa pulong sa Ginoo, Colossians chapter 2 verse 8, nga muni ang gustong ipaabot sa Ginoong Dios sa matag panimalay, no, nga diin dili unta nato ipaagi og kanang mga tuo-tuo bitaw. Giingon sa pulong sa Ginoo, Colosas kapitulo 2 bersikulo 8, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulun-an nga kigabilin-bilin sa mga tao, ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili di gikan ni Kristo. Ingon sa pulong sa Ginoo, matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa pagtulun-an nga gikabilin-bilin sa mga tao. So giingon sa pulong sa Ginoong Dios, dili kita magpatunto. It means dili nato i-adapt, dili nato i-absorb ang mga pagtulun-an nga dili gikan sa Ginoo. Atong i-check kanunay. In building a better family, biblical and founded ni Kristo nga panimalay, dili kita ga-embrace sa mga dili iyaha sa Ginoo nga pagtulun-an. Sama niya na ang trend karon kanang dili na magpakasal kay magbuwag ra man, dili man na pagtulun-an sa Ginoo. Moingon ng uban nga apos lan man nga magbuwag ra, ay di na lang pud ta magpakasal, ay na lang magpakasal day, mo nay tambag sa kalibutan karon. And number 2, tuo makagsimba nga ang simbahan, naaraman kanunay. And mao na ang gina-advise sa kalibutan. Muna gina-advise sa mga tao nga wala gatinguha paghatag og panahon sa Ginoo. And they influence our family. And if our family is founded diha ni Christ, then doon na kita ligon nga panimalay. It means ang atong pundasyon nakapundar bita
ang atong panimalay diha sa Ginoo. Basin og panahon nga diindasmagan kitag mga pagsulay, batuon kita og mga pinakalisod nga isyu, basin og mawala na kita sa pagpangalagad sa Ginoo. So salamat sa Ginoong Dios sa katong mga lig-on, do na pay lig-on nga panimalay. Kay kung batuon kamo og mga isyu, batuon kamo og problema, dasmagan kamo og klase-klaseng pagsulay, di gud kamo mobiya sa Ginoo. Ang uban nga mga dili lig-on nga panimalay, mga guba mga wala. The point is maguba ang nagpuyo. Ang panimalay na aram ng building, ang magubaan ng building linog raman mga trahedya sa Ginoo ra gyapon nga trabaho. Nga diin ga focus kita, nga diin atong gihatag tanan diha ano sa material nga butang, pero sa atong pundasyon sa espirituhanon sa atong panimalay wala. In raising our family, number 3, sa pag-raise pod sa atong mga kabataan, wala, dili founded, subo paminawon nga dili founded, gina-embrace na to ang tradisyon, mga patuo-tuo, kung mahilantan, kung maubuhon ra gani subawan atong ato dayong ipakuan, ipaadtog tambalan, ipaadtog albularyo, patuthuan dayon. That is embracing the wisdom, the tradition of this world. Dili foundation sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Ingon din busa matnguni mo nang ang pulong sa Ginoong Dios sa atong pamilya, sa ato individual. Matnguni nga dili kamo matunto in Colossians chapter 2 verse 8. I hope inyo kining mabatunan, inyo kining basahon sa inyong Biblia. Nga dili ka matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Kay ang kaalam sa tao ga increase o gina-counter kanunay tungod kay ang tao corrupted na sa sala. Munang gina-counter sa sala ang kagustuhan sa Ginoo. Munang basta against gani sa kagustuhan sa Ginoo, gapakasala kita. Munang daghan karon ang mga kaalam sa tao. Daghan karon ang nanggawas nga maalamon nga mga tao. Nga kung atong lantawon sa pulong sa Ginoong Dios, wala na. Mali na, di na mao. And this is what was written. Giingon dinhi matnguni nga dili ka matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mapagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao. So ang ato maginikanan gahatag ng mga habilin mga bilin-bilin nga mauni dili manilhig ug naipatay, dili maligo kung Semana Santa, unsa pa na. Dili pwede magtabi-tabi sa kay naay mo ni. Dili pwede magpatakag sulti kay basig babuyagan. So inana no daghang mga patuo-tuo mo nang tuo man sila ana. Mo na nga igo po sila. Pero ingon sa pulong sa Ginoong Dios, kung unsa ang wala dinhi sa pulong sa Ginoo mao ra ni. This is foundation. So akong pangutana karon. Ang imo ba nga pamilya founded diha ni Kristo? Or questionably? Dugay na ka nangalagad sa Ginoo, dugay na ka na nag-serve sa Ginoong Dios, pero weak pa imong foundation. Yes, present ka sa mga activities sa church. Yes, present ka every Sunday. Pero concerning foundation, biblical foundation sa imong family, lig-on ba? Founded ba diha ni Kristo? Basin dili. Ingon diri gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili dai gikan ni Kristo. So hinaota nga ang imuhang pamilya, makaingon kang yes, my family is founded. I-correct nimo kana. Ikaw mo'y mag-start. Ikaw nga amahan, ikaw nga nakakita niini, ikaw nga ginikanan, ikaw nga anak, kung ang imuhang papa wala ka balon niini, ikaw mo bato niini. God bless you ug daghan kayong salamat.